Good morning sa tanan. Kining akong gi-live gikuan karon ha April 14 para ni sa 2 p.m. to 5 p.m. to 9 p.m. So ato ang previous result is guys, mao ni atong previous result guys is 2 p.m. is 962. Nya kaduha man balik 962 no. Ligas man nato ang hunghong dinhi. 073 ang code niya mao na 026 ang code. Pwede sa rapat dan news 9 PM. 058206 ang code ana niya ha. Nindot na siya karong adlaw ang code ako binang gihatag niyo hunghong. So mo ni akong gihatag niyo ganiha sa hunghong 0 o gahapon de gihatag nako pwede sa balikan na ninyo kung ganahan mo. So arita sa atong sit E. Sit E is 351 381 871 518 087. So akong bit diri kani akong bit 871 ang bit nako unsa may akong kamera ngano man ni. Kamera na unsa may kamera 851 or kana ha. So akong kamera nagbinuang. So arita sa sit B. Pwede sa mo kuha mo diri sa kuha na 521 kundi magani mo gawas ang 65 double ni siya ang 656 niya 366 124. Akong bit diri kini ha, maghihatag bin ako sa hunghong ha. Ya double ganahan mo sa double basi mo double ta karong 5 o'clock or 9 o'clock basin na double mao na ha. Ya screenshot sa ninyo mao ni akong gusto nga kuan postain ninyo sa STL 3 PM. Okay, arita sa sit C. Sit C na ta. Sit C is 286 857 or 928. Kini 928 gihatag binan ako ninyo ha. Or 837. Kini ako ang bit 837 928 sa 5 PM. Okay. 928 837 286 akong gihatag ganini 278 baya. So kini akong bit sa 5 PM kining duha. Muna akong bit sa 5 PM. Sorry tas special. Ay mo kalimot sa special ha. Nya ay mo kalimot kung di magani gawa sa akong pabonus og hearing karong 2 PM. Ay mo kalimot sa pagputad sa 5 PM to 9 PM ha. Nya arita sa atong special 953 og 536. So ligasin ninyo nung 265. Okay, ligasig 265 ang special na. So ligasin ninyo og alas 9 ninyo patdan ha. Alas 9 ayo patig 5 o'clock kay basig kani may kuan ninyo sa 5 PM. So ayo kalimting for 98. Okay, katong 732 nga hearing ay kalimti. 498 ug 732 ha. So pabalikan ako ninyo ang STL nga STL. Pwede na patdan ninyo ang 498 sa STL sa 7 o'clock. So balikin ninyo ang akong special nga ano may malunggay doon na mga nun. bitaw malili. Tatlo. Gusto ko nga kunin kahapon eh. Ang Kaya ano lang cute. na. Oh. 92 balikin yung 921 ha nga special og 162. Gihatag ito na kung 162 ganiya sa ako ang kuanonghong. Ug kining 289 balikin na ninyo. So dinhi na lang ko kutob daghang salamat nyo tanan balikin ang special to 1 and 162 289 balikin ninyo. Daghang salamat dinhi lang ta kutob. Ug sana unta nakuha niyo tanan ang akong sa 5 PM niya 9 2 PM. Okay? Pili ilan na yun kay chamba-chamba rabeta diri no.
Chamba-chamba, walay vlogger nga si Ruin. Puro tas chamba-chamba. Dahil salamat po guys. O gayo mo guys. God bless you all.